Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kanyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Ellen, 27 anyos, usa ka OFW. May kanhing ka live-in ug may usami ka anak. Taga Talisay City, Cebu. Pero niya pa ko karon sa Saudi. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among mga napundar sud sa among panagtipon. Kay nagbuwag na manggudmi karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mo-abroad ka, Ellen? Oma, kay 4 anyos na si Linlin. May eskwela na unya na. Unya, gamay ra kay kong sweldo sa akong gitrabahoan ron maoy. Na, kung nanarbaho pa lang lagi unta nas Jackson, mapaigo man unta ninyong inyong kita, ba? Ma, kung patrabahoon sad nako siya, kinsa may mo bantay ni Linlin? Magsuhol na sa tagyaya? Hmm. May pag si Jackson na lang mo bantay kay makasalig pa ko kay amahan gud na siya. Ellen, Og may luna manggod nga gamay si Jackson ma. Rice ra noon na. Kung makabrod na unya ko, ako unya ng patukuran bisa gamay lang nga bay. Aron naguli na ko, may kaugalingon na unya ming bay. sigurado na gyud ka anang Jackson? Ha? Maunsa ko ng pangutanahan nimo. Aw, nasayod man ko nga wag gyud ka kauyo ni Jackson sa una pa gyud na ma. Tungod lang sa iyang patik sa bukton. Pero maayog i-judge ang ingon ana lang nga tao maoy. Si Jackson mahala nako siya. Ug amahan siya sa among anak. Ellen, Adto na ko. Kay boarding na meron taod-taod. Hapit na akong flight. Pag ayo-ayo dito sa gawas. Kamu ang pag-ayo-ayo din sa ato ha, Jackson. Si Linlin, pasag di ang atong anak. Wabi ito kay bawo sa akong pagbiya sa ato. Kay natuhog pa siya. Ang bingi ang atong anak ha, Jackson. Hanggang magdili. Ato ka nakalakbod. Mas may mangita kag Arabo dito ha. Hmm? Amaw magkakaoy. Sa tanang itogo ni mo na ako, kanak gyud. Malayo naman ka nako. Kaya dakan unya mga Arabo nga makagusto nimo dito. Hilom diha, oy. Isulti na sa imong kaugalingon. Hmm? Ako'y angay mo sulti ni mo, anak. Malayo na gud ko nimo, tingali bayag. Ikaw mo ay mangitaglain din eh. Naunsan may nang isang bagyo eh. Kapangita pa kakuglain na ini nga may bantayan man kong bata. Ugwa na sa kong naon na din eh. Dili na ko gubon ang mga nindot na itong mga plano sa atong pamilya. Bantay man bitaw ha. Ay, sige na. Musuod na ako, Jackson. Kaya dili ko gustong maaway sa boarding time. Pagkagsakubi pang last. Sabi pang last. Di na gini ay kamugakos panako. Siya uy. Para karon ba? Last karon sa paglarga nimo. Oh. Lagi ha. Yo kubi. Babay na. Babay na. Si Linlin ha, ang atong anak. Ayabayag pasagdi. Ato na ko. Kami nga ba di ay aning malayo sa pamilya? Murag dili naman kumakaanto sa kamingaw. Ilabi na gid sa akong anak. Miss ko na ang akong anak na si Linlin. Sige lang, uy. Ang tuso lang yun nako alang sa kaugmaon na mo ni Jackson. Pero sa pagkatinuod lang, kalami naman yung iuli sa Pilipinas, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Giantos na ako ang kamingaw diri sa gawas. Bisan kalami na gyud unta kaayong ipauli.
Pero dili mahimo tungod kay may mga plano o pangandoy pa mi ni Jackson alang sa among pamilya ug alang sa among anak. Ug tuod man, nahinay-hinayan na mo pagtukod ang gamay na mong bay. Bahala na kog gamay basta kay amuan na gyud. Unya, hinay-hinay sabming namalit og appliances sama sa TV, washing machine, ref ug sound system aron kalingawan ni Jackson kung batiom nang siya kamingaw nako. Unya, ha? Magkuha ta og motor. Kay nahuman naman ang atong bae. Kaya aron dili nami magsikad ni Dailinlin padong sa iyang eskwelahan. Pagi ko'y salig ani ubang habal-habal ug mga sikad nga nagpataka panagan oy. Kausa nga sa kaming Dailinlin ba sa sikad. Nadasmag kan mi habal-habal. Na, tulili ko na mong saking sikad ay. Ha? Ginoo ko Jackson oy. Unya si Inday Linlin. May gani kaya ako dayon nagakus dayon. Basta kay hapit lagi kumakuha lagi. Ana, masimpagay ang taga to. Jackson oy. At yun ko magyod. Hibaw ka nga wa gyud ko diha ba? Mangita sa jud kag away oy. Hanggang, kuyuan man ko. Pero titong hilak ng Dailinlin. Kung naunsa palagi atong anakan na kapatay lagi ko Oo, una. Ako pa. Sige na. Magkuha na tag motor. Okay na. Ay, salamat taon, Lin. Ay, kabala ka sa bayaran na matagbuwan. Kay, muamot ko. Kay mataghuman ko og hatod ni Dailinlin sa iyang eskwelahan. Mamasahero na lang sa kukawal-habal, eh. Ang panglaon lang ang akong problema. Nala, sige. Magpadako og apil para pang down sa motor sa sunod akong sweldo. Kakaapoy na, uy. Mabisigid ko basta doon ay mga bisita sila sa madam, uy. Nadaghan kay kong lutuon. Karon na, daghan na sad kaing hugasan. Ay. Si mama man eh. Hello, ma. Hello, Ellen. May motor na des Jackson. Ma. Kay aron may service sa paghatod og kuha ni Dailinlin sa eskwelahan. Hatod ko habang Linlin Oroy, oy. Na may babay mang perming angkas na Jackson. Ha? Mama sad, uy. Tingnan pasahero lang niya, uy. Kay mamasahero masad kuno siya kabalabal, human og hatod niyang Linlin. May nagasulti na ako nga uyab ko no tong Jackson. Nagtrabaho call center day. Iyang ihatod og kuha sa trabahoan. Unsa? Ay, ipagustuhan. Di ni mo maayo ng imong kapuyos tanan niyang gusto. At tanawa ni Gara. Namabay na nga layo ka. Ma, dili na tinuod. Usa ko'y dili tinuod eh. Suway ipangutan ng inyong silingan. E mag-anaan, manggani ko nun ng bayhanas inyong bay. Unsa? Todo ni Gargyod si Jackson sa mga isyu nga niabot nako. Apan sa akong pagpakisusi niini, tinuod man gyud. Maong plano nako nga makigbuwag niya ining uli nako puhon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado sa akong kaipon, pero may anak mi ug nakapundar og gamay sama sa bahay, appliances ug motor. Magbuwag man mi. Bahinon pa ba ninamo nga halos ako man ni tanang gasto? Ikaduhang pangutana, mangayo man og bahin ang akong kaipon sa akong napundar. May katungod bagod siya nga mangayo nga ako may naghago ining tanan. Unya nagbinuang man siya glaing babay. Ikatulong pangutana, ang motor nga ako'y nagdaon og nagbayad sa binuan, dili man niya ihatag nako. Di pod kuno nako makuha kay nakapangan man niya ang ORCR. Tinuod ba? Ikaupat nga pangutana, ang gipatukod sa damong bahay naa sa iyang yuta nga rights ra hinoon. Gusto unta na akong ibaligya na lang. Di masad siya musugot kay naa ni sa iyang yuta. Unsa may akong buhaton? Ikalima og katapusang pangutana. Ang among anak nga mag 6 anyos pa, gusto unta nako nga akong kuhaon kay dili ko gusto nga magkuyog-kuyog ang among anak niya uban sa iyang babae. Mapaboran ba ko? Nga plano man unta na ako mubalik diri sa gawas ug ibilin ko lang unta sa akong mama ang akong anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran,
Ellen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan na sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Of course, ang mga medical natong pangutana si Dr. Rene Obra ang mutubag ana. Right now akong tingog ako ang mohatag og tambag ug tubag sa letter sender nato karong adlaw. But before that, please guys, kung naamoy mga gusto nga mga mahatagan o mga kalinawan or gusto mong malamdagan over certain questions or issues no nga inyong giatubang karon, please ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naagyod gihapon may makuhang pagtulunan, inspired mo today, no, wa mo nagmaoy, wa mo nagka problema, wa mo gisapot, bahalag naglagot mo sa inyong kachat, naglagot mo sa inyong uyab, sa inyong kapika, sa inyong amiga, sigala ka ubas opisina, ay pada. Count 1, 2, 3. No, ay pada sa imong emosyon, ay post dayon ay dayog padungog kay dili tanan kinahanglan mahibaw-an sa Facebook, no? Think before you click baya gyud ni always, ha? Kay usahay bes magkalat ang padungog dayon, my day dayon, hoy. Naabe cyber libel, ha? Base na pug magproblema na nya hinuon mo, no? Imbis ang imong giproblema ang imong amiga na maproblema na nung kaskihag kaso. Careful gyud ta. Di ta magpadalos-dalos sa ato ang mga gibati, no? Ayaw lang ay pada okay ra na siya. Okay? Letter sender nato karong adlaw, taga Talisay City, Cebu, Mayor Samsam Gulyas, Congresswoman Rhea Gulyas. Maayong adlaw ninyo din ha ug sa tanang mga naa din ha sa Talisay City Hall, no, Regional Trial Court, Judge Romeo Reyes Jr. nga piting aktiba ug iyang mga staff din ha sa RTC. Hello ninyo. Taga Cebu Talisay City ug Saudi Arabia man ni ato ang letter sender si Ellen. Muna malipayon kay ko nga makadungog ko og mga or makadawat mig mga suwat or greetings no gikan sa mga naas gawas sama ni ato ang letter sender kay mapaminaw man ta dili lang sa ato ang mga radio frequencies, ato ang radyo, but naasad ta sa YouTube ug sa Facebook. Si Ellen, 27 years old, OFW, na ay ka-live-in, na ay usa ka anak. O karon naman siya sa Saudi. Kabahin ni sa iyahang napundar no nga mga kabtangan kay nag-ipon man sila ato nya nagbuwag man sila. So muna ang unang pangutana, di mi kasados akong kaipon pero naami anak og nakapundar og gagmayng mga kabtangan sama sa balay, appliances ug motor. Magbuwag man mi. Bahinon pa ba ni namo nga halos ako may nagastog, ikay nagastog kabagag naong sa good aning laki. Saingan aning lakihan ni kanis Jackson ug wa pug ni siya ambag ba kabaga pod niyag naong no nga mangayo pa siya, ayaw na lang unta pod no. Dapat iya na lang unta ng intrigo, magbuwag na lang sa maing buot kay total ang makabenepisyo pod anang imuhang mga nagastog na pundar inyo man pong anak, dili ra man po na para imo no. So may unta og ingon ana lang no kay para walay samo kay total di man na conjugal ang inyong property no. Wa man mo na minyo. Ikaduhang pangutana, mangayo man og bahin ang akong kaipon, ay baga jud daw sa akong napundar. May katungod bagod siyang mangayo nako nga ako may naghago aning tanan unya nagbinuang man siya sa laing babay, wa gyud siya'y angay no. Inaong iatubang nimo para pagpangayo sa iyahang bahin kay una sa tanan wa siya'y ambag, ikaduha wa siya'y hinungdan, wa siya'y gamit. So ayaw pag tugot no o ayaw pug sugot nga mahatagan siyag bahin anang imuhang napundar. Ing na siya, sige magbuwag ta pero sa akong mga kahago o kasakit o simong pagbinuang bayre pug ko no. I'm sure wa po ni maghatag og suporta. So muna ayaw ay padaday ay pada Ellen ay hatagi palayasa na siya. Ikatulong pangutana, ang motor mo ni iyahang kuanan ba nga ako'y nagdown og nagbayad sa binuwan, di man niya ihatag nato nako, di pod kuno nako makuha kay nakapangalan man niya ang OR ug CR. Pwede man pod na nimo iprobar nga ikay nagbayad ana no sa imuhang mga pinadala og giunsa pod nimo pagbayad para ma-prove nga kana duha ako pa ninyo baligya ng motor tungaan ninyong bayad pero all
others, ay, kwa ato, imuha to. Baga, sang naong aning Jackson, oy, no, kung mo gani mong tinuod pangan ba, kibaw man kang dili na imo, abi nakapangani mo. Unya, di man ikay nagdata, di po di kay nagdown, igo ra kang ning gamit, gipaangkas pa siguro nimo tong bayi, huy! Di mada, I cannot take it. Ayaw po mo pag-ingon ana, oy, grabe naman yung kapamintahuso, nagpasakit pa mus bayi, man bang mamintaha pa mo, baga, nagyod kay mo mga naong, nagyubang mga laking ingon ana. Hugot, Attorney Elaine, ay, secret. Ikaupat, pangapangutana, ang gipatukod sad namong balay naa sa iyahang yuta nga rights ra hinuon. Gusto unta na akong ibaligya na lang. Di man siya musugot kay naa siyang yuta unsa may akong buhaton. Aw, pasagdahi, no? Pangayo ira guni siya suportas bata kay para napud na siya responsibility makugang pud siya, no? Sa iyang mga angay buhaton, no? Kay murang baga ra kay ni siyag naong. Ang kaning sa rights, okay, iyaha man ang pangan, pero ang balay ang akong pangutana kang kinsa maningan. Kung imuha ni ayaw sad paabangi or ibaligya, pwede na nimo ibaligya og imuhangan, pero ginyuhang duha nakapangalan, makaingon jud ko nga kinahanglan gyud pud iyang pirma. Pero dili gani ato ani siyang pangayo ag support kay para makugang po ni siyang responsibilidad ngadto sa bata kay usahay ba hasul pud bitaw kaayo ning kanang labaw na di magkadayon niya magkaproblema niya nay maghinakog wa puy ka ikog mao gyud na pero kani kay yahaman ang rights dili man po na niya makuha pwede po na nimo ireklamo didto no sa syudad or sa disud nga mo'y naghatag niya katungod nga ipabalhin na lang na imuhangan o sa bata ninyo. Katapusang pangutana kalima ang among anak ang mag-size anyos pa gusto unta na ko nga akong kuhaon kay di ko gusto nga magkuyog-kuyog ang akong anak niya uban sa iyang babae. Mapaboran ba ko ana nga plano man unta na akong mubalik diri sa gawas ug ibilin ko lang unta sa akong mamang akong anak pwede kaayo. Di mo minyo ang kustudiya sa bata na animo kay ikaw ang biological mother. Pwede nimong makuha ang bata. Dili kinahanglan no nga naara ka diri mag-star kay pwede man nimo intrigo ngadto si imuhang mama ang kustudiya. So kuhaan na ang bata kay maghinakog man day siya, di man day siya klaro og maayo ikasabot sa binahinay, no? Kay namintaha man siya kwa ang inyuhang anak. Siya mo'y pangayuig suporta para sa bata. Kay mahimo kang mangayug support sa bata. Maski pag naakit tarong trabaho, maski pag mas dako imong gikita, iya man ang responsibility isip amahan, no? Until masettle niya og mo give in siya makistorya siya tarong kung unsaon ninyo nga mabahin fair and square ang mga kaptangan ninyo. Sahay sad ba? Of course, ikaw na aman jud kay kani kwarta man gyud na no pero usay makaingon pug ka nga daoy kwarta ra na murang ma-earn ra man na nimo balik kung maayo kag pangita didto sa gawas din sa Saudi. Pero huy, amping di ay ha kay piti bayang unstable ba yaro no ang kanang lugar ninyo din ha Ellen. So amping kanunay no keep safe unya as what I have advised sa una nga kung simba ko moabot man gani ang panahon nga maabtan kas kagubot no din ha no nga matay-og ang kalinaw. Kay nagubat baya niya maangin ang Saudi Arabia paminaw in town sa announcement sa ato ang gobyerno nga kung moingon sila evacuate mo please lang kay naara ba day kay bata na akay anak nga nagkinahanglan pud nimo no so ayaw mo paghuwat nga matanggong mo nga maglisod na niya hinuon og rescue ang gobyerno nato para maluwas mo and makuha mo away from the danger or the war zone. Ha? This goes to all ato ang mga pinalangga respetado nga mga OFW nga naminaw nato ron. No, kung asa manggani mo, pag-amping in town mo. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa atuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.